mag-meet and greet. Even though we're so busy. Kuya, sige na kuya ha. I'm vlogging. Vlogger man good ko kuya. So mag-vlog taan eh. Okay. Follow ko kuya. Hindi kap-kap. Pilot ka sa video. Hindi kap-kap. My baby angel say hi. Dito. Hadapit. Dito may utod. Ali. Amo na sa mo for sa. Okay. Siya mga siya daw gigalito sa highway. Ang bot. Sila prabog si Kuya. Narito. Busy kayo may mga bantay na mayada nagbibi sa mga gamit karon welcome to Mactan, Newtown Beach. Okay, nana sila siguro gahuwat dili sa entrance. Wow, it's very nice. Let's see what will gonna happen. Alright. Okay. Sakyan na mo si Kuya. 30 pesos na daw ang pagtigikan sa highway. Ay, ito forward sa mo gamay. Kaya mo gawas. Dili forward. Forward mo. And then, sa nakasisiyo 100. Kuya. Oh, Timsa. Doon naman siguro. Ana? Oh, dala oh. Naamon ko'y 20 diri. Okay. Salamat niya. Mawa man na ito yung Hi! Ka-cute. Okay. Yung saon man eh. Pagtangtang gani kuya. Ako ano ni mong helmet? Yung malaging biyaan. Okay, thank you sa paghatod. Salamat. Nya, asa ka sila ron dapit. ang duay. Ha, yung saan man yung ulan or hangin ra? Ka sila karon. Anay manguli. Nya kami mapay pag-abot in town. Lagit ana mo. Tara oh. Oh. Ali, hala, ni taligsik na. Tara mo. Okay. So, mani ang tire ng lola mo. Oh, di ba? Naka-haul dress. Sponsor ni ka sa kuan. Sponsor ni from US. Thank you so much sa dress. Baka nag-ulan na. Man tanapit. Inform ni mong guard. Ato sa siya sa guard. Okay. Amo sa kaniyon ang guard kay gi-inform niya ang guard nga mga butmi. Oh, di ara. Ni tawag sila. Nagtaligsik na. Hi, Rob. Gaya sa ninyo nabot eh. Say hi. Ganyan na mga bulat. Say hi sa diri. Unom. Alag, balon. Mabayad ba ka? Unsa ingon ni Madam Beron? Ha? Hi, mayong hapon. Unsa ingon niya? Sige, thank you ha. Sige. Ibakos dahil yung kuhaan na demi. Ibakos. Sige. Dalan yung bata mo, ano mo? Ano ni? Tulo dagpo, tulo ang gagmay. Sige, bakusa diri. Ay, kuya. Ali lang. Di ba, bakos. Pa-bracelet di ay, bakos mo noon ay. Bracelet. Thank you kayo ha. Thank you
Thank you kay Hello ninyo. Hello sa diri. Ay, dara. Ali na ya, sulod na ya. Ang helmet na doon? Pwede. Ah. Pwede na po natin, ma'am. Asa ang helmet ni Murap? Uy, pag dali daw, lusot na dayon. Ma'am Verone. Oh, thank you kayo. Okay. Uy, padlock. Alright, salamat kayo. Bye, Beron. Gilibre mi niya sa entrance dire. Thank you so much. Nya asa man natin siya makita aron dapit. Aha daw siya dapit. Sa mina to siya makita din. So nami sa Mactan, New Town. Oh. Nahala, kanindot sa dagat. So mo ni view diri mga bay. Ina sila surfing? Surfing na? Okay, and hi! Ay, sila diay! Dali! Nagkita, nagyugta. Oh, diara, mag-hi sa mo diri. Hello. Ikaw si Beron? Yes, ako si Beron. Hello ninyo. Salamat kayo sa invitation. Yes, alis sa sasakuan. Sige. Pa, mama, kanino pa? Ano sila na si Ate Irene? Hi. Mama, kanino pa? Diara. Uy, salamat kayo ha sa invitation diri sa Mactan, New Town. Ulan na. Nagkita, nagyugta. Oh. Payong, dali. Payong. Ay, dako agad. Okay ra na oy. Oh, diara napil lang ka sa video pang hi sa diya sa imong mga friends and Ay, enemies. hello. Nakapudaghang kaila dito sa Kay balo pa ka